Ang ordinasyon sa pagkadiakono ug pagkapari kanunay kining puno sa kadasig ug kahulugan. Ilabi na gayud karong panahona diin ang kalibutan ug ang atong katilingban giuhaw og mga saksi kuntimaan sa pagkamahigihatagon pinaagi sa paghatag sa kaugalingon ngadto sa simbahan. Ang atong katilingban nanginahanglan og mga sulugoon nga andam mo saksi diha sa pag-alagad sa Dios ug sa iyang mga katawhan. Ang seremonyas sa ordinasyon pagahimuon human sa ebanghelyo. Himuon pag-una ang ordinasyon sa pagkadiakono. Sila si Brother William D. Buwan, Pacem, Brother Rolly B. Revilla, Pacem, Brother Robert S. Losada, Pacem. O gisunod dayon ang ordinasyon sa pagkapari nila ni Reverendo Eduardo Mata Roselia, Pacem, Reverendo Mark Geoffrey Digamo Rosolada, Pacem, Reverendo Crisanto Nieves Sarno, Pacem, ug Reverendo Estanislao Vitor Seroyla, Pacem. Sulod sa Santos nga Misa, nga pagapanguluhan sa labing talahurong obispo, Monsignor Alberto S. Oy Didi, obispo sa Diocese sa Tagbilaran. Aniya usab uban kanato ang mga kaparian ug bisita sa mga pagaordinahan. Sa dili madugay atong pagasugdan ang atong kasaulugan aron pagsiguro nga adunay hanay ug solemne sa panahon sa kasaulugan, among hangyoon ang matag-usa nga adunay kamera sa dili pagduol sa altar sa pagkuha sa mga litrato ug sa paggamit sa video machines panahon sa seremonyas ug hangtod mahuman ang santos nga misa. Adunay mga tawo nga gitahasan sa pagpanguha og litrato ug sa pagpagamit sa mga video. Palihog sunda kining among pahimangno. Sa dili pasugdan ang santos nga misa, gihangyo ang mga hingtungdan sa pagpalong sa ilang mga cellphones. Iya sa Ginoo kining taknaa ug angayan lamang nga walay makabalda sa atong pagsimba kaniya. Mihangyo usab kami sa mga tao sa panahon sa entrance procession ug sa dihang mulabay ang atong talahurong obispo sa inyong dapit, pagadawato nato ang iyang bendisyon pinaagi sa pagpanguros. Magiusa kita sa pag-ampo ngadto sa Dios alang sa atong mga igsuon kinsa pagordinahan sa pagkadiakono o pagkapari. Atong pangayoon sa Dios ang paghimo kanila nga mga tapos ug angayan nga mga alagad sa simbahan, isip diakono ug pari, ilabi na diha sa pagsangyaw sa pulong sa Dios dinhi sa kalibutan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsoon ni Kristo, andamon nato karon ang atong kaugalingon ining maong solemne kaayo nga selebrasyon ug usab sa pagdawat nato sa atong Ginoo. Pinaagi sa pag-ila sa atong pagkamasalaypon ug sa pagpangayo kaniya ug pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudakuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Diyos nga naghimo sa imong bugtong anak nga pari, nga labaw ug way katapusan, itugot nga ang imong gipili nga mga ministro ug tighatag sa imong mga misteryo, ikaplagan nga mga matinumanon sa mga katungdanan nga ilang nadawat, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo niingon kanako, sa wala ko pagani ikaw lalanga, ug sa wala pa ikaw mataw, ipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Unya, mitubag ang Ginoo.
Unya mitubag ako. Ginoong Dios, dili ako mahibalong musulti kay batan-on pa ako kaayo. Apan mingon ng Ginoo kanako. Ayaw pag-ingon nga batan-on ka pa kaayo. Apan suginli ang katawhan nga ako nagsugo kanimo sa pagsugilon kanila sa tanan. Nagisugo ko kanimo. Ayaw kahadlok kanila, kay ubanan o panalipdan ko ikaw. Ako, ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Unya, gihikap sa Ginoo ang akong ngabil, o giingnan niya ako. Ania ang pulong nga buot ko nga imong isulti. Ang pulong sa Ginoo. Hindi ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, baluy niya nagalungtad sa kahangturan, pasultihang balay ni Israel. Baluy niya way utlanan. Ang iyang tungkamo sa Ginoo, iyang gipakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kundi mabuhi. Isang yaw ko iyang ngalan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto.
Ginoo na imo kining tanan. Kahipulungan sa mata. Adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Tinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang tanang Pangulong Pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siya mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siya mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingon mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sama sa pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili itudlo siya sa Dios o giingnan. Ikaw ang akong anak, na imo akong amahan karong adlawa. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagapari ni Melkisedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangiliyo po si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan na sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya, ug ang Dios nagpaila kaniya nga Pangulong Pari sa laray ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindo. Nobis Domine nos
gloria. Non nobis Domine, non nobis, sed nomine toda gloria. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang akong sugo. Pag higugma ay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron man lakaw og mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang sugo ko kaninyo. Paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Panglingkod palihog. Rito sa ordinasyon sa pagkadiakono ug pagkapari, karon miabot na kita sa bahin sa ordinasyon sa pagkadiakono ug pagkapari. Sa samang paagi nga ang mga apostoles gitawag ni Jesus sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ang kandidato sa pagkadiakono ug sa pagkapari karon pagatawgon sa ilang ngalan na Reverendo Padre Marcelo Malnes Jr. Patchem. Gihangyo nga moari sa atubangan kadtong buot magpaorden sa pagka-diakono. Brother William D. Buwan, Patchem.
ania ako buot og andam. Brother Rolly B. Revilla, Pacham. Ania ako buot og andam. Brother Robert S. Luzada, Pacham. Ania ako buot og andam. Ang pagpaila sa kandidato sa pagkadiakono. Karon si Reverendo Padre Joel S. Aquino Pachem mo'y nagrepresentar sa lungsod sa Dios ug mupailas sa mga kandidato sa pagkadiakono ug muhangyo sa talahurong obispo nga sila pagkaudinahan sa pagkadiakono. Labing talahurong amahan, ang atong inahang santos nga simbahan, naghangyo kanimo nga imong ordinahan, ini sila Brother William D. Buwan, Pachem, Brother Rolly B. Revilla, Pachem, Brother Robert S. Lozada, Pachem, nga atong mga igsuon alang sa pagpangalaga diha sa laray sa mga diakono. Nasuta mo ba nga sila ang ayang pag-aordinahan? Human sa mga pakigsusi nga gihimo sa atong mga kaparian, uban sa katawhan sa ilang parokya, ug sumala sa rekomendasyon sa ilang mga magtutudlo, nagapamatud ako nga sila ang ayan ug takos. Misalig ako sa panabang sa Ginoong Diyos ug sa atong manunubos nga si Jesucristo. Nagpili ako karon ining atong mga igsuon nga niya sa atong atubangan alang sa katungdanan sa pagkadiakono. Kitang tanan, salamat sa Dios. Ug karon sa dakong kalipay, ipakita ta ang timaan sa atong dakong pag-uyon pinagi sa kamasipang pakpak. Gihangyo nga moari sa atubangan kadtong buot magpaorden sa pagkapari. Reverend Eduardo Mata Roselia, Pachem. Ania ako buot og andam. Reverend Mark Joffrey Digamo Rosalada, Pachem. Ania ako buot og andam. Reverend Crisanto Nieves Sarno, Pachem. Ania ako buot ag andam. Reverend Estanislao Vitor Siroyla, Pachem. Ania ako buot og andam. Labing talahurong amahan, ang atong inahan Santa Iglesia, naghangyo kanimo nga imo silang ordinahan sa pagkapari. Kining atong mga igsuon nga sila Reverendo Eduardo Mata Roselia, Pachem, Reverendo Mark Joffrey Digamo Rosalada, Pachem, Reverendo Crisanto Nieves Sarno, Pachem, o Reverendo Estanislao Vitor Siroyla, Pachem, nga niya karon sa imong atubangan. Nasuta mo ba kung sila ang ayan nga pagadawaton? Human sa mga pakigsusi nga gihimo sa atong mga kaparian, uban sa katawhan sa ilang tagsa-tagsa ka mga parokya, ug sumala sa rekomendasyon sa ilang mga magtutudlo, nagapamatud ako nga sila ang ayan ug takos. Misalig ako sa panabang sa Ginoong Diyos ug sa atong manunubos nga si Jesus. Ug nagpili ako karon nining atong mga igsuon nga niya sa atong atubangan alang sa katungdanan sa pagkapari. Kitang tanan, salamat sa Dios. Ug karon sa dakong kalipay,
ipakita tang timaan sa tundakong pag-uyon pinagi sa masipang pakpak. Ang pahimangno ug pagmaymay sa obispo ngadto sa pag-aordenahan. Father Joel Aquino, Servant General o Pacem, Monsignor Camelo Alya, Monsignor Efren Bongay, Monsignor Vic Uy, Monsignor Bernard Ranyowa, Brother Priest, religious men and women, seminarians, dear friends in Christ. Sa di pa nakusugdan na kung wali, muhangyo ko ninyo, palihog, lingia ang inyong mga tapad. Kunya ing na dayon, stay awake. The homily will be very brief. Sige. Ayaw katulog. Ang wali sa obispo, mubura kaayo. Basta obispo taas, ang wali mubo. Okay ra mo, ana? It's a special day, isn't it? First of all, it's very special for me because it's the first time I am presiding the Holy Eucharist inside this beautiful Metropolitan Cathedral in Cebu. Kabalo naman mo no nga gitudlo man ko ni Pope Leo nga mahimong bag-ong arsobispo sa Sugbo. Iampo ko ninyo, ha? Yeah. It's a big responsibility. I know my limited capacity. I remember a fisherman who prayed to God. He said, Lord, the ocean is so big and my boat is so small. Have mercy on me. In the same way, I say, Lord God, the Archdiocese of Cebu is so big and my capacity is very small. Please be good to me. So it's special for me. It's also special for all the priests. Why? Because it's the feast day of Saint John Vianney, August 4. The patron saint of all priests, especially parish priests. Mga pari nga naa sa parokya. Si Saint John Mary Vianney, gipili sa simbahan nga mahimong patron sa mga pari tungod kay buot ipakita sa simbahan nga ang pagkapari dili gwapuhay. Dili ba siya gwapo? Pero gwapo kasing-kasing. Si Saint John Vianney, physically, externally, dili gwapo. Pero gwapo tanawon, kay gwapo siya og kasing-kasing. Siya magpahinumdom namong mga pari nga ang pagkapari dili bright tanay. Kay dili man siya bright. Pero daghang mga bright, muadto niya magpatambag. Asa man gikan ang iyahang kinaadman, nga itambag, gikan sa kahitasan. So, he maintained a close connection, relationship with his God, and that made him a man of wisdom. Nindot ka ini nga pahinumdum natong mga pari, no? So ang pagkapari, dili gwapuhay, dili brightanay, dili pasikatay. Wala man tumabiral si Saint John Vianney, pero daghan yun mga tuniya tungod sa iyahang gugma sa Ginoo ug sa mga tao. It was Saint John Vianney who said, the priesthood is the love of the heart of Jesus. Ang mga pag-aordinahan, brothers, mao ni
atong bukasyon. Mo ni atong tawag ang pagdala sa kasing-kasing sa gugma sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka pagkapari sa atong kaugalingon. Dalhon nato ang gugma sa Ginoo ngadto sa katawhan. No? So again, today is special for all priests because of Saint John Mary Vianney. It is also a special day for the Pacem community. Why? Because today we don't only ordain these young men, we also remember the late Reverend Father Leonardo Polinar, the founder of Pacem, who 50 years ago started his charismatic ministry right here in Cebu. That was 50 years ago. Pakpakan na to na, ha? Which is why Father Joel and myself, we decided to make this ordination happen right here in Cebu. Agi og pag-ila og pagpasidungog sa ilang founder nga si Father Narding. Okay? Si Father Leonardo, magpahinumdum nato nga ang atong sugdan, no matter how small, will grow. Not because of our own capacity, but because of the power of God. Okay? Gasugod siya ning maong community, charismatic movement, dini sa Cebu. I'm sure wa siya maglaom or wa siya magdahom nga moabot ni higayon na 50 years after yun sa paglambo, paglago o pagpamunga ug daghan ang usa ka gamay nga iyahang gisugdan like the mustard seed. Gamay nga liso pero mudako, mutubo tungod sa gahom sa Ginoo. My dear brother priest and ordinance, this should inspire us all, no? Di kita angay mahadlok magsugod sa gamay. Because this is God's way. This is His process and we only have to trust in His goodness. Amen? And then, this is a special day, of course, for our candidates in this ordination, for the priesthood and for the diaconate. O sa ni kaadlaw nga di gyud ninyo malimtan. Di gyud dapat ninyo nga malimtan. Tungod kay karong adlaw, inyong gisugal ang inyong kaugalingon, gitugyan ninyo tungod sa inyong gugma sa Ginoo o sa inyong pagsalig sa panabang sa Dios nga mao'y nagtawag kaninyo, nagpili kaninyo alang ni ining maong bukasyon sa pagkapari ug pagka-diakono. Believe it. Dili si Father Joel ang nagpili ninyo. Dili ang inyong bishop protector mao'y nagpili ninyo. It was God. You were handpicked by Jesus. In the gospel, He said it clearly to us, it was not you who chose me. It was I who chose you to bear much fruit. Okay? So manghinaot ko nga inyo ng tagaan ug dakong pagtagad nga kamo mga pinili sa Dios. Dili basta-basta kining inyohang pagkapari ug pagkadiakono. I promise to deliver my homily briefly. Inud-on ako. Ako lang idasig sa atong mga pag-aordinahan. Always remember Saint John Mary Vianney and your founder. Inumdumi ang ilang tulo ka, bililhon kayong mga gasa. Just remember these three. Be always present. With your God, be present to His people. Then, be patient. Because our ministry, our priestly ministry, is sweet, but it's not easy. Lisod ni nga trabaho nato, pero makaya nato
uban ang Ginoo. So be present to His people, be patient because it's not easy. Bugat ang krus nga atong pasanon. Finally, be prayerful. Pabilin nga maampuon. Believe it, you will not be successful by your own capacity. Only with the help of God. God bless you. Ang pag-usisa sa kandidato sa pagkadiakono. Karon usisahon sa talahorong obispo ang katim-os sa katuyuan sa kandidato alang sa pagsilbi sa katawhan sa Dios nga usa ka diakono. Ug himuon usab nila ang panaad sa pagkamasinugtanon ngadto sa talahorong obispo. Mga anak, sa dili pa kamo pag-ordinahan nga diakono, ipahayag at tubangan sa katawhan ang imong tinguha sa pagdawat nining opisyo. Andam ba kamo nga ordinahan alang sa ministeryo sa simbahan, pinaagi sa pagtapion sa mga kamot ug sa gasa sa Espiritu Santo? Oo, andam ako. Kabubuton ba ninyo ang pagtuman sa opisyo sa diakono uban sa pagkamapaubsanon ug paghigugma aron sa pagtabang sa obispo o mga presbitero o sa pag-alagad sa Kristohanong katawhan? Oo, akong kabubuton. Kabubuton ba ninyo ang pagsaulog sa misteryo sa pagtuo uban sa malinis nga konsensya, sumala sa gisugo sa mga apostoles ug sa pangsangyaw sa pagtuo diya sa pulong ug buhat, sumala sa gitudlo sa ebanghelyo ug sa simbahan? Oo, akong kabubuton. Musaad ba kamo sa pagpuyo ug kinabuhi nga silibato, kun dili pagminyo ug sa dili pagbuhat sa buluhaton nga angay ra sa mga minyo sa atubangan sa Ginoo ug sa simbahan, agig timaan sa imong tinuuray, inyong tinuuray nga paghalad sa kagalingon kang Kristo alang sa gingharian sa Dios ug sa pag-alagad sa Dios ug sa mga tao? Oo, andam ako. Kabubuton ba ninyo ang paghupot kanunay ug pagpalawom sa diwa sa pagampo nga haom sa inyong kahimtang sa kinabuhi ug sumala sa gipaabot gikan kaninyo ang pagsaulog nga mapaunungon sa liturhiya sa mga oras alang sa simbahan ug sa tibuok kalibutan? Oo, akong kabubuton. Kabubuton ba ninyo ang pag-umol kanunay sa inyong kahimtang sa kinabuhi, sumala sa panigingnan ni Kristo, kansang lawas ug dugo, inyong ihatag ngadto sa mga tao? Oo, akong kabubuton, pinawan sa panabang sa Ginoo. Ang panaad sa pagkamasinungtanon sa diakono. Musaad ba ikaw sa pagsugot, pag-ila ug pagtahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Ang Dios nga nagsugod niining maayong buhat diya kanimo, magatud-unta niini ngadto sa kahingpitan. Musaad ba ikaw sa pagsugot, pag-ila ug pagtahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Ang Dios nga nagsugod nining maayong buhat diha kanimo, maghatud-unta niini ngadto sa kahingpitan. Musaad ba ikaw sa pagsugot, pag-ila ug pagtahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Ang Dios nga nagsugod nining maayong buhat diha kanimo, maghatud-unta niini ngadto sa kahingpitan. Ang pag-usisa sa kandidato sa pagkapari. Karon usisahon sa talahorong obispo ang katim-os sa katuyuan
sa kandidato alang sa pagsilbi sa katawhan sa Dios nga usa ka pari ug himuon usab nila ang panaad sa pagkamasinungtanon ngadto sa talahorong obispo. Mga anak, sa dili pa kamo muduol aron ordinahan sa pagapari, ipahayag sa katawhan ang inyong tuyo sa pagdawat sa katungdanan sa pagapari. Andam ba ang inyong kaugalingon uban sa panabang sa Espiritu Santo sa pagtuman sa hingpit nga katungdanan sa pagapari, isip mga sinaligan nga kaabag sa obispo sa pag-atiman sa panon sa katawhan? Oo, andam ako. Andam ba ang inyong kabubuton sa pagsaulog sa mga misteryo ni Kristo sa tumang kaligdong ug pagtahod, sumala sa gibilin kanato sa simbahan alang sa kahimayaan sa Dios ug sa pagsantos sa katawhan ni Kristo? Oo, andam ako. Andam ba ang inyong kabubuton sa pagbansay ug pagtuman sa pagkaministro sa pulong sa dakong katakos ug kaalam sa pagwali sa ebanghelyo ug sa pagpahayag sa pagtuong Katoliko? Oo, andam ako. Andam ba kamo sa paghalad sa inyong kinabuhi ngadto sa Dios alang sa kaluwasan sa iyang katawhan ug sa pagpakigiusa ug pagpagigsuod sa matag adlaw ngadto kang Kristo, ang labang pari nga mihalad sa iyang kaugalingon alang kanato nga usa ka hingpit nga sakripisyo ngadto sa Amahan? Oo, andam ako. Ang panaad sa pagkamasinugtanon sa pari. Musaad ba ikaw sa pagsugot, pag-ila, ug pagtahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, nagasaad ako. Ang Dios nga nagsugod ni ining maayong buhat, diha kanimo makatud-unta niini ngadto sa kahingpitan. Musaad ba ikaw sa pagsugot, pag-ila, ug pagtahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, gasaad ako. Ang Dios nga nagsugod nining maayong buhat, diha kanimo maghatud-unta niini ngadto sa kahingpitan. Musaad ba ikaw sa pagsugot, pag-ila ug pagtahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, nagasaad ako. Ang Dios nga nagsugod nining maayong buhat, diha kanimo maghatud-unta niini ngadto sa kahingpitan. Musaad ba ikaw sa pagsugot, pag-ila ug pagtahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, nagasaad ako. Ang Dios nga nagasugod nining maayong buhat, diha kanimo maghatud-unta nini ngadto sa kahingpitan. Litania sa mga santos. Ang litania sa mga santos pangadion karon, sulod na ining solemne nga pag-ampo, sila nga pagaudinahan muhapa agig timaan sa ilang walay igong katakos, ining bililhon nga dignidad nga karon maila na, ug sa ilang pagkinahanglan sa Dios nung panabang. Mga muyo kita uban sa santos nga ihatag sa Dios ang iyang bendisyon ngadto sa iyang alagad. Ang pagdapit sa pangamuyo manindog ang tanan. Mga hinigugma ko, magampo kita sa Dios ang Amahan, nga makagagahom sa tanan, nga puno niya sa mga gasa gikan sa langit, kining iyang mga alagad, nga gipili sa katungdanan sa pagkadiakono o pagkapari. Mangluhod ang tanan. Ginoo kaluy
kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Santa Maria, Inahan sa Diyos, tanang mga angheles sa kalangitan, iampo ninyo kami. San Jose, iampo mo kami. San Juan Bautista, San Pedro ug San Pablo, iampo ninyo kami. San Andres, iampo mo kami. Santa Magdalena, San Esteban, iampo mo kami. San Lorenzo, iampo mo kami. San Ignacio, Santa Agnes, iampo mo kami. Santa Perpetua og Felicidad, iampo ninyo kami. San Gregorio, San Agustin, iampo mo kami. San Anastasio, iampo mo kami. San Basilio, San Martin, iampo mo kami. San Benedicto, iampo mo kami. San Francisco ug Santo Domingo, San Francisco Javier, iampo mo kami. San Juan Maria Vianney, iampo mo kami. Santa Teresa, Santa Catalina, iampo mo kami. Santo Tomas Aquino, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz de Manila, kamong tanang mga santo ug santa sa Dios,
Ginoo magmapo ang oron ka. Sa tanang daotang sa tanang kasalanan sa walay katapusang kamatayon pinaagi sa misteryo sa imong pagkatao. Pinaagi sa imong kamatayon o pagkabanhaw. Pinaagi sa imong pagpadala sa Espiritu Santo. Kaluy kaming mga makasasala. Aga kang imong simbahan. Nangamuyo kami upang matiang among pag-ampo. Liguna ang Santo Papa ug mga kaparian. Ipadangat ang kalinaw o kahiusahan sa tanang katawhan. Nangamuyo kami upang matiang among pag-ampo. Dasiga kami sa among pag-alagad kanimo. Bendisyon kining imong pinili. Nangamuyo kami upang matiang among pag-ampo. Bendisyon og santusa kining imong mga pinili. Nangamuyo kami upang matiang among pag-ampo. Bendisyon og santusa ug konsagrahi kining imong pinili. Nangamuyo kami upang matiang among pag-ampo. Jesus, anak sa Dios nga buhi. Kristo pamatia kami. Kristo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Pamatian nangamuyo kami kanimo among Dios, nga imong ihatag nining imong mga alagad ang bendisyon sa Espiritu Santo, ug ang grasya sa kabaskog nga gihatag ngadto sa pagkadiakono
ug pagkapari, sa imong atubangan among gihalad kining among mga igsuon alang nining sagradong katungdanan, diha sa makanunayon nimong kaayo, dawata nga among hukom, pinaagi kang Kristo among Ginoo. Ang pagpandong sa palad diya sa ulo sa pag-audinahan sa pagkadiakono. Karon mosunod ang labing mahinungdanon ug solemne nga bahin sa ordinasyon, ang espirituhanong pagkabalhin nga may tabu sa pag-audinahan. Ang obispo mutapayon sa iyang mga kamot diya sa tagsatag sa kaulo sa mga pag-audinahan sa pagkadiakono. Manglingkod ug magbaton kitang tanan ug usa ka solemneng kahilom. Almighty God, be present with us by your power. You are the source of all honor. You assign to each his rank, you give to each his ministry. You remain unchanged, but you watch over all creation and make it new. Through your Son, Jesus Christ, our Lord. He is your word, your power, and your wisdom. You foresee all things in your eternal providence and make due provisions for every age. You make the church, Christ's body, grow to its full stature as a new and greater temple. You enrich it with every kind of grace and perfect it with a diversity of members to serve the whole body in a wonderful pattern of unity. You establish a threefold ministry of worship and service for the glory of your name. As ministers of your tabernacle, you chose the sons of Levi and gave them your blessings as their everlasting inheritance. In the first days of the church, under the inspiration of the Holy Spirit, the apostles of your Son appointed 7 men of good repute to assist them in their daily ministry, so that they themselves might be more free for prayer and preaching. By prayer and the laying on of hands, the apostles entrusted to those chosen men the ministry of serving at tables. Lord, look with favor on these your servants, whom we now dedicate to the office of deacon, to minister at your holy altar. Lord, send forth upon them the Holy Spirit, that they may be strengthened by the gift of your sevenfold grace to carry out faithfully the work of the ministry. May they excel in every virtue, in love that is sincere, in concern for the sick and the poor, in an assuming authority, in self-discipline, and in holiness of life. May their conduct exemplify your commandments and lead your people to imitate their purity of life. May they remain strong and steadfast in Christ, giving to the world the witness of a pure conscience. May they in this life imitate your Son, who came not to be served but to serve, and one day reign with him in heaven. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, and the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Ang pagpandong sa palad diya sa ulo sa pagkaudinahan sa pagkapari. Karon mosunod ang labing mahinungdanon ug solemne nga bahin sa ordinasyon, ang espirituhanong pagkabalhin nga may tabu sa pag-ordinahan. Ang pagkahimo nila nga pari hangtod sa kahangturan sumala sa hanay ni Melchizedek. Ang obispo mutapion sa iyang mga kamot diya sa ulo sa pag-ordinahan
ug mosunod usab ang mga kaparian sa paghimo sa ingon agig timaan sa panaghiusa ug panaginigsuonay nga ilang panagambitan sa dignidad sa pagkapari.
Manindog ang tanan. Pagbaton kitang tanan og usa ka solemneng kahilom. Lord, Holy Father, come to our help. You are the source of every honor and dignity, of all progress and stability. You watch over the growing family of men by your gift of wisdom and your pattern of order. When you had appointed high priests to rule your people, you choose other men next to them in rank and dignity to be with them and help them in their task. And so there grew up the ranks of priests and the offices of Levites, established by sacred rites. In the desert, you extended the spirit of Moses to 70 wise men who helped him to rule the great company of his people. You shared among the sons of Aaron the fullness of their father's power to provide worthy priests in sufficient number for the increasing rites of sacrifice and worship. With the same loving care, you gave companions to your sons apostles to help in teaching the faith. They preach the gospel to the whole world. Lord, grant also to us such fellow workers, for we are weak and our need is greater. Almighty Father, grant to this servant of yours the dignity of the priesthood. Renew within them the spirit of holiness as co-workers with the order of the bishops. May they be faithful to the ministry that they receive from you, Lord God, and be to others a model of right conduct. May they be faithful in working with the order of bishops, so that the words of the gospel may reach the ends of the earth, and the family of nations, made one in Christ, may become God's one holy people. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Palihog manglingkod. Ang pagsulob sa estola o sa dalmatik sa bag-ong diakono. Ihatag karon sa obispo ngadto sa bag-ong diakono ang sapot sa pagkadiakono. Ang tasatag sa kasapot nagatimaan sa grasya sa sakramento o sa gahom sa diakono. Ang estola ug dalmatika dalhon sa ilang maginikanan ug ihatag ngadto sa obispo. Ug ang obispo mohatag niini ngadto sa bag-ong diakono ug iya kining dalhon ngadto sa iyang maginikanan aron ila kining isulob kaniya. Isulob usab sa bag-ong diakono ang alba, ang beste nga nagatimaan sa birtud sa paghigugma. Ang estola nga gipahiluna sa abaga nagatimaan sa dignidad ug responsibilidad sa pagkadiakono. Gihangyo ang mga musunod nga mga pari sa pag-abag sa maginikanan sa pagbisti sa bag-ong diakono.
Ang paghatag sa basahon sa Ebanghelyo. Dawata ang Ebanghelyo ni Kristo, kansa magsasangyaw ikaw na himo na karon, tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, ug ihubad sa buhat ang imong itudlo. Dawata ang Ebanghelyo ni Kristo, kansa magsasangyaw ikaw nahimo na karon, tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, ug ihubad sa buhat ang imong gitudlo. Dawata ang Ebanghelyo ni Kristo, kansa magsasangyaw ikaw nahimo na karon, tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, ug ihubad sa buhat ang imong gitudlo. Timaan sa panagdait. Ang pagsulob sa kasulya ug istola sa bagong pari. Ihatag karon sa obispo ngadto sa bagong pari ang sapot sa pagkapari, ang tasatag sa kasapot nagatimaan sa grasya sa sakramento ug gahom sa pari. Ang kasulya ug istola dalhon sa iyang maginikanan ug ihatag ngadto sa obispo. Ang obispo mohatag niini ngadto sa bagong pari ug iya kining dalhon ngadto sa iyang maginikanan aron ila kining isulob kaniya. Isulob sa bagong pari ang kasulya, ang beste nga nagatimaan sa birtud sa paghigugma. Ang istola, nagipahiluna sa abaga, nagatimaan sa dignidad ug responsibilidad sa pagkapari. Gihangyo ang mga pari nga sa pag-abag sa ginikanan sa pagbiste sa mga bag-ong pari.
ang pagdihog sa santos nga lana sa mga kamot. Sama sa nabatasan sa karaang testamento, may tungod sa pagdihog sa mga pari, propeta ug hari, karon pagadihugan og lana sa obispo ang mga palad sa bagong pari. Kini pagahimuon sa pormang krus agig timaan nga kining iyang mga kamot gihalad na ngadto kang Kristo. Karon kining dinihugang mga kamot pagabuksan usab sa puti nga panapton timaan nga gikan karon ang iyang mga kamot mubuhat sa mga butang Dios nun. Ang Amahan nagadihog sa atong Ginoong Hesus, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, inaot paunta nga sa Hesus magpabilin, uban kanimo, ang ikaw mahimong tako sa pagsanto sa Kristohanong katilingban, ug sa paghalad sa sakripisyo sa Dios. Ang Amahan nagadihog sa atong Ginoong Hesus, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, hinaot paunta nga sa Hesus magpabilin uban kanimo, aron ikaw mahimong takos sa pagsanto sa Kristohanong katilingban ug sa paghalad sa sakripisyo sa Dios. Ang Amahan nagadihog sa atong Ginoong Hesus, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, hinaot paunta nga sa Hesus magpabilin uban kanimo aron ikaw mahimong takos sa pagsanto sa Kristohanong katilingban ug sa paghalad sa kasakripisyo sa Dios. Ang Amahan nagadihog sa atong Ginoong Hesus, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, hinaot paunta nga sa Hesus magpabilin uban kanimo aron ikaw mahimong takos sa pagsanto sa Kristohanong katilingban ug sa paghalad sa sakripisyo sa Dios. Ang paghalad sa mga gasa. Karon ang kabanayan sa bagong pari magdala sa kalis ug patena, pan ug bino alang sa misa ngadto sa talahorong nga obispo, ug siya mohatag niini ngadto sa bagong pari nga nagluhod sa iyang atubangan.
Dawatang mga gasa nga gikan sa mga tao, aron ihalad ngadto sa Dios hibalui unsa ang imong gibuhat, pagpakasanto sama sa mga tulumanon nga imong ginahimo, ug himuang panigingnan sa imong kinabuhi ang misteryo sa krus sa atong Ginoo. Dawatang mga gasa nga gikan sa mga tao, aron ihalad ngadto sa Dios hibalui unsa ang imong gibuhat, pagpakasanto sama sa mga tulumanon nga imong ginahimo, ug himuang panigingnan sa kinabuhi ang misteryo sa krus sa atong Ginoo. Dawata ang mga gasa nga gikan sa mga tao, aron ihalad ngadto sa Dios hibalui unsa ang imong gibuhat, pagpakasanto sama sa mga tulumanon nga imong ginahimo, ug himuang panigingnan sa kinabuhi ang misteryo sa krus sa atong Ginoo. Dawata ang mga gasa nga gikan sa mga tao, aron ihalad ngadto sa Dios hibalui unsa ang imong gibuhat, pagpakasanto sama sa mga tulumanon nga imong ginahimo, ug himuang panigingnan sa imong kinabuhi ang misteryo sa krus sa atong Ginoo. Ang timaan sa panagdait. Karon ang talahurong obispo mohatag sa bagong pari sa timaan sa iyang panaghiusa ug panag-inigsunay. Musunod usab ang mga kaparian agig timaan sa ilang pagdawat sa bagong pari sa ilang pundok. Pakpak. Karon atong andamon ang mga gasa alang sa paghalad. Awit sa paghalad. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nga atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton nung taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdayog paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Amahan, ania kami karon aron sa paghalad sa among kaugalingon uban sa imong anak, ning sakripisyo uban sa among igsuon, mga igsuon nga mihalad usab sa ilang kaugalingon alang kanimo. Mga muyo kami nga madawat unta nimo kaming tanan, pinaagi sa imong anak, among Ginoong Jesucristo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong gayod, sibo ug makaluwas nga kami sa kanunay, usanan dapit, nagapasalamat kanimo, Ginoo Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Kay kami tudlo sa imong bugtong anak kalabang pari sa bag-ong tunhay kasabutan, pinaagi sa pagdihog sa Espiritu Santo ug tungod sa imong way sukod nga kaayo, mibuot ikaw nga ang iyang bugtong pagkapari magpadayon dinhi sa simbahan. Ang katawhang sinagup iyang gidandayanan sa pagkaparing harianon, gawas niini tungod sa iniksoong kaayo, pinaagi sa pagtapion sa mga kamot, mipili siya og mga tao nga iyang gipaambit sa iyang pagkaalagad alang sa mga butang nga Diyos nun. Kini sila sa ngalan ni Kristo nagabag-o sa sakripisyo sa katubsanan sa katawhan. Sila nagadapit sa imong mga anak sa bangkiti sa Pasko, ang imong lungsod ilang gibantayan diya sa gugma, gipahimsog sa pulong ug gibuhong sa mga sakramento. Ang ilang kinabuhi ilang gihalad kanimo ug sa mga kaigsuunan nang limbasog sila nga mahimong larawan ni Kristo ug maunungong saksi sa pagtuog paghigugma. Tungod ni Ginoo kami sa timos nga kalipay muduyog sa mga anghel ug mga santo sa ilang pagdayeg kanimo. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos ni Magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuwas siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Kasamang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Ang pagandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Mig Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14 among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Senyor San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, Pedro ug Pablo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lakas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi ni Kristo, uban ug diha kaniya, ang tanang pasidungog ug pagtayi. Kanimo Dios amahan, nga makagagahom, kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanan dautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Oh
Ginoong Hesus Kristo nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manaw sa kanila. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginigsunay o panagdait. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan kita nga gidapit sa bangkit sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Palihog manindog. Magampo kita. Ginoo, ihatag sa imong mga alagad nga nabusog sa langit nung kalanon o gilimnon, nga sa ilang pagpaninguhat sa imong himaya ug sa kaluwasan sa mga nagtuo kanimo, ikaplagan unta sila nga mga matinumanon ug mga alagad sa ebanghelyo ug sa mga sakramento ingon man sa paghigugma sa isig katawo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Ug dinhi ang bagong pari mulitok sa kinasingkasing nga mga pulong sa pasalamat sa Dios ug kaninyong tanan ato siya karong paminawon. Una sa tanan, dayigon nato ang labang makagahom nga Dios nga maoy nagpahiluna ni ining tanan ang iyang dili malalis nga presensya karon nga atong nasinati, ang grasya sa pagkapari o pagadiakono nga iyang gihatag para sa iyang simbahan nga mao ra usab kita para sa among mga naordinahan, usa kini kadakong pribilehiyo nga iyang gipaambit diri kanamo, bisan tuod dili kami takos og angayan sa maong gasa. Pagkanindot gayod sa gugma sa atong Ginoong Dios, busa atong pasalamatan ug dayigon ang Ginoo pinaagi sa atong mga sipang pakpak. Pasalamatan sab nato karon ang atong talahurong obispo, si Bishop Alberto Oy, nga nigahin sa iyang oras para magrasyahan ang atong selebrasyon karon sa iyang presensya. Bishop Abet, daghang kaayong salamat sa pagsugot nimo o pagpandong sa imong mga kamot diri kanamo nga karon nahimo na kaming mga diakono o mga pari. Pasalamatan nato siya
ang atong pinanggang obispo, pinaagi sa atong mga sipang pakpak. Pasidunggan usab nato karon si Father Leonardo Polinar. Bisan tuod, wala na siya niining kalibutana, kay siya man ang nahimong instrumento para moturok ang Pache Missionaries. Ang mga pagsulay nga nasinati ni Father Polinar, usa ka timaan sa buhing grasya sa atong Ginoo. Pakpakan nato si Father Polinar nga naglantaw sa ato karon. Sa sunod na akong ilitok na mga pasalamat, mohangyo ko nga dili na lang una kita mga makpak, tingbo na lang nato sa katapusan. Gusto sab namong pasalamatan ang among Servant General na si Very Reverend Joel S. Aquino ug inubanan sa General Council tungod sa ilang pagka-manghinatagon ug sa ilang mga sakripisyo nga gihatag para mahatagan og kahapsay ang dagan sa among community. Amo sa pasidunggan ang mga kahago sa among mga nahiunang mga pari. Amo na lang silang tawgon og forefathers nga mga buhing saksi sa mga buhat sa among amahan nga si Father Polinar. Ang ilang mga pulong nga gilitok mahitungod kaniya nakahatag usab kanamo og dakong inspirasyon. Ug sa among mga formators ug ubang kaparian nga gitagaan og tahas aron sa pag-umol kanamo ug sa ubang mga kaparian nga nahimong kahayag diri kanamo. Daghang salamat kaayo kaninyong tanan. Magpasalamat usab kami sa among tagsa-tagsa kaparokya, Our Lady of the Sacred Heart, Marigondon Parish, San Roque Parish sa Cordoba, St. John Paul II Parish, ug Friendship of Mary Parish sa Lebac, Sultan Kudarat, ug St. Paul's Parish sa Inabanga, Bohol. Nga nitugot ka namo sa pag-alagad sa among parokya sa panahon sa among pagkadiakono. Dako usab namong pasalamat sa mga servant communities nga nahimong kaabag sa Pache Missionaries sa ilang walay hunong na suporta pinansyal ug pag-abag nila sa mga daghang kalihukan sama niini ug labaw sa tanan ang ilang walay hunong sa pag-ampo. Mga servant communities sa Cebu, SC Cebu, SC-BDR or Berhin de Regla, SC Pusuk, SC Mactan, SC Marigondon, Babag, San Fernando, Ulango, Paknaan, ang SC sa Bohol, sa Cagayan, sa Balulang, Balongi, Makanhan, Ipunan, Mount Carmel, NH8, Consolacion, Cathedral, St. Francis of Assisi, Santo Cristo, o sa La Santa Trinity, Catholic Charismatic Community, o sa AC sa Bukidnon, o ang AC Surigao, o sa uban pa. Pasalamat usab kami sa mga benefactors sa Pachem o sa tanang mga tao nga hilom para kaayo nagatabang sa community. Katuusab mga tao nga nag-respond sa among mga solicitation letters nga para magamit namo sa among ordinasyon. Ang uban gani, wala pa namo sila mailhi. Salamat kaninyong tanan, among mga higala, nga nihatag sa inyong panahon, bisan tuod nagagikan kamo sa lagyong lugar, gikan sa Luzon. Asa mga taga Luzon dire, taas kamot. Ulit, ito ay taga Luzon. Sa Mindanao, asa mga taga Mindanao. Wow, daghang kay Mindanao. Oh. Sa Bohol, taga Bohol. O gikan sa mga taga Iloilo, halin sa Iloilo. Yon. O sa uban pa, daghang kayong salamat sa inyo. Sa katapusan, timan-an nato kining tanan gibuhat nato alang gayud sa pagpasidungog sa atong buhing Dios. Busa isip usa ka mistikanhong lawas sa atong Ginoong Hesukristo, pasidunggan nato pagbalik ang atong makagagahom ug mahigugmaong Dios. Pinaagi sa usa ka pinakakusog nga palakpak. Kusog pa. Pakusgi pa gyud. Buhi gayud ang Dios. Ang ubang pasalamat adto na paghimuon sa tagsa-tagsa namo ka mga kanta misa o Thanksgiving Mass. Isunod karon ang pagbasa sa mga appointments sa mga bag-ong giordinahan.
appointment, Reverend William D. Buwan, Pachem. In nomine Dei, Amen. In pursuance to the local norms as stipulated from our Constitution's number 101, granting the Servant General the power to appoint members of our community to their missionary assignments in line of our mission in the church, and after hearing my counsel, I hereby appoint you as assisting deacon of St. Padre Pio Parish, Barangay Pongo, Nagtipunan, Quirino, with all the faculties, duties, rights, and privileges inherent in the said office by the 1983 Codex Juris Canonici and in our legislation without prejudice to the local ordinaries. You will kindly proceed to your new assignment on August 18, 2025 and take all the canonical possessions of the said office issued at Pachem Missionaries Generalate House, Tagbilaran City, Bohol, Philippines, on this 3rd day of August, 2025. Signed, Very Reverend Joel S. Aquino, Pachem, Servant General. Marcelo Emales Jr., Pachem, General Secretary. A similar letter of appointment is given to Reverend Robert S. Luzada, Pachem, appointed as assisting deacon of Loreto and Tubahon parishes, Dinagat Islands, Surigao del Norte. You will kindly proceed to your new assignment on August 18 and take all the canonical possessions of the said office. Issued at Pachem Missionaries Generalate House, Tagbilaran City, Bohol, Philippines, on this 3rd day of August, 2025. Signed, Very Reverend Joel S. Aquino, Pachem, Servant General. Marcelo Emales Jr., Pachem, General Secretary. A similar letter of appointment is given to Reverend Rolly B. Revilla, Pachem, as assisting local formation servant with further studies on canon law, as to be assigned in Pachem Missionaries Theologate Formation House, Visayas Avenue, Quezon City. You will kindly proceed to your new assignment on August 10, 2025 and take all the canonical possessions of the said office. Issued at Pachem Missionaries Generalate House, Tagbilaran City, Bohol, Philippines, on this 3rd day of August, 2025. Signed, Very Reverend Joel S. Aquino, Pachem, Servant General. Marcelo Emales Jr., Pachem, General Secretary. Same letter of appointment is given to Reverend Father Eduardo M. Roselia Jr., Pachem, appointed as local formation servant of Pachem Missionaries Aspirancy House and Generalate Office personnel, Pachem Missionaries Generalate House, Tagbilaran City, Bohol. You will kindly proceed to your new assignment on August 25 and take all the canonical possessions of the said office. A similar letter of appointment is given to Reverend Father Mark Geoffrey D. Rosolada, Pachem, appointed as local ministry servant and local secretary of Pachem Missionaries Philosophy House, Talisay City, Cebu. You will kindly proceed to your new assignment on August 25, 2025 and take all the canonical possessions of the said office. A similar letter of appointment is given
to Reverend Father Crisanto and Sarno Pachem, appointed as assisting priest of San Roque Mission Station, Barangay Lingating, Baungon, Bukidnon. You will kindly proceed to your new assignment on August 25 and take all the canonical possessions of the said office. Last and not really the least, same letter of appointment given to Reverend Father Stanislao V. Seroyla Jr. Pachem, appointed as assisting priest of St. John Paul II Parish, Antipolo City. You will kindly proceed to your new assignment on August 25, 2025 and take all the canonical possessions of the said office. Katapusang pahinumdum alang sa bagong pari. Hinagugma kong mga anak, amping ipag-ayo ang katungdanan nga inyong nadawat ug ang palasunon nga naa sa inyong abaga karon. Paninguhaa ang pagpakabuhi nga balaan ug ang pagpahimuot sa Dios aron inyong madawat ang iyang grasya. Hinaut-unta nga ang iyang kaluoy iya kining ihatag kaninyo. Karon kay naordinahan na kamo sa pagkapari, hangyoon ko kamo nga human sa una ninyong misa maghalad kamo og 3 ka misa. Okay, so after your Thanksgiving Mass, you offer 3 masses. Una, alang sa Espiritu Santo. Okay. Ikaduha, alang sa mahal nga Birhen Maria. Ug ang ikatulo, alang sa mga minatay. Okay? Gihangyo ko usab kamo nga mga muyo kamo ngadto sa Dios alang kanako ug alang sa inyong mga igsuong kaparian. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ahalad ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat.